Hello guys and welcome back to my channel. Magduwa mig volleyball kay hidako na among mga lawas. Wala na exercise so duwa mig volleyball. Duwa mig volleyball anis kalibunan. Mao ni bukid na mo danhi guys. Perti uya ak among bukid. Bukid pa mo hoy usa man to natumban. Kay gughas ang natumban. Tanaw ugatan aw. Diha ga jud ko punita. Magkasaw-kasaw ga jud ko dan. Murag ahong gagwapa ma. Samot ga jud ka. Kuan basura. Hindi ka ay oh. Akan din kani wala. Ay, ito na yung bali-bola namin. The bola is here. Perti ba ya? Katulog Tapos mama. Pertig pa ah. Uy. Hala. Uka. Magtibog di man ka ay. Aba. Katulog man oy. Di ora kinaifahan. Hi guys! Subscribe sa iyang channel ha. Choco nagatas nga dakog bilat. Aon siya pa. Paano siya? Ang bilat ko yan. Ang bilat kay Raikoan. Naibuna-buna. Nay liso-liso. Of course! Ganahan oh. Dapat yung ipon. Talan. Ngala oy. Mama acto siya ma'am. Nice trick ayo ma'am. Di ka magmahay. Unjaw na silupin. Run baby run. Should I upload ha? Maperti lay kag bagtak ma. Yawa. Should I abas? Hani mo ning balibula inamo ay style. Hi guys! Kana go. Hi guys! Welcome back to our channel! Sige go. So for today's video, we were going to cut like a monkey, of course! Tingtan rana dan ha. Kuy mo uli na kuy. Grabe sila manuwa. Nakamaragan ang kaya naman ng star ma'am. Ay di nagyud ko. Nadya. Makar. Animal. Para man sila. Hindi pa na. Pwede na ko. Ayun, uy! Dagan baby run. Kami ribaw ni kami sila. Di na lagi ma. Madlok sa ang kamot. Ako diyan, trabaho tudlo, ang tangan ko ko. Gawa ka. Ha? Dako mo? Sore. Lang yung ito mga atap di kahok. Nagkakikusin ko. Anak. Wala ko suka lagi. Ay, nanay. Okay. Apat. Aray! Oh. Agay! Oo, thrilling pa to. Hindi mo kabaho. Las na.
mo. Ay, ang pasag ni. Buwas di. Ay, nakabanja kang. Di ba yun ito nakakatug alog? Reveal ba iya? Hay, kakapoy ba ni Uy mangita tag kwarta? Brago aki. Imo! Yawa. Hagak is real. No, ahok pa. Ay, out na siya. Ouch, chick. Kahit mo pa. Hello, bunuko. Kaya nanay. Pa kayo. Ay, di na kasi makaya, oy. Di na makaya, oy. Ginawa ko arak oyal ya. Mega, uy. Sayo, maniyupay ba iya? Di na ako kaamba. Oy, nanay. Muna. Ikaw, aha. Oh. Grabe dulu mak. Uy, tinaka mo, uy. Years na. Tayo nagawa mo hapon ko. Mo gyapon. Bayot oy. Apa sih? Ahokon juba ajo bayat. Tidak ay. Uy, nanay. Powerful na gito siya. Apa sih? Ito no, ay wa. Ilis biya kag kamo. Oh. Lai dak ay. Oh. Ulira. Ay, sorry. Di ba? Pwede siya. Ay, pwede ko ya. Siya. Hirang naramdaman. Siya. Uy! Reveal ha, reveal. Guys, malayo siya guys.